Hello sa tanan mga kaigsuonan ko din ni Kristo. Welcome back po sa atong YouTube channel. Og karon ananaw sab kami ipambit nga na kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. Og kamo na maghukom o magtimbang-timbang niini mga igsuon kun ang iyang gipanulti ana ba sa otoridad. Og busa dili na kita maglangan ug ato na kining padayon. Pagkatapos po ang intro. Nga ako'y pungutana si Makol. Siya day ang timailhan sa katao nga kasubay siya sa balaod sa Ginoo. Maka sure na gid siya ba nga makasulod siya sa gingharian sa Dios kanang mga sign ana. Ug unsa pod ang timailhan pod nga inikamatay niya sa impierno pod siya paingon o may impierno pod siya. Kana lang ako pungutana si Makol. Tubagon ako na boy tawhanon o espirituhanan. Kung masubay na to sa balaang kasulatan samtang naapata din sa kalibutan naamanta sa kalibutan hon, di ba dili pa gyud nato na ma-sure na malangit ka ba o maimpierno ka ba. Adto na lang kay timailhan sa imong binuhatan sibo sa mga balaang kasulatan. Kay kung dili nakadali mga masuko, kung naay makigbingkil nimo, maluoy na hinoon ka sa imong kaaway or bisag wala ka, maluoy na hinoon ka sa mga tao nagkinahanglan, tapos dili na gani ka mutagad sa kalibutan ng mga istorya, labaw na ng mga libak, dili na kaganahan kanang hudya ka sa kalibutan nun, nagpasabot anak minanduan na ka sa espiritu. Wala nagpasabot na ikaw malangit na gyud ka. Ambot ipasabot, halayo ka sa kalaglagan, halayo ka sa daotan. Pero kung kanunay kang magsuko, labi na kung naanay mo ang kaalam, kanunay kang magpasigarbo, kanunay kang mo koreksyon sa uban, gusto nga ikaw tahuron, gusto ikaw ludhan, gusto ikaw paminawon, nakabalo na pod ka na kung kinsa ang nagmando nimo garbo, di ba? Tama. Kaya naman sa wala ang kasulatan, ang unang sala mo ang pagkamapitas o garbo, ug ang kahakog. Kung maluoy na gani ka sa imong isig kataw nga wala na ka nagunahuna para sa imong kaugalingon, bisag jutay nimo imo pang ihatag ngadto sa uban, mo sakripisyo ka para sa uban sa imong kaluoy, kana klaro na ka na ikaw minanduan sa balaang espiritu. Pero kung magpakarong ingnon ka, bisan pag kanang binunyagan ka, nagasulod ka sa simbahan, nya mapasigarbuhon ka, nagahukom ka sa uban, inigawas nimo sa simbahan, murag imo huna-huna katong mga tao nga walay tinuhan nga labaw ka kaniya, kana nagpasigarbo na pa Dios na. Kumbaga ikaw nagpangalan-ngalan nga ni Kristo na animo maampuon ka, pero di ay ang imuha di ay pagpakarong ingnon, di ba? Naman na itong mga tigpakarong ingnon nana sa balaang kasulatan. Ang atong pagtuon sa balaang kasulatan wala nagpasabot nga kita ligon na mo ganing nagtuon ta kay naguna-una tas tong kaugalingon nga kita huyang pa, di ba? Tama. Tanawan tang iya sa kalibutanhon, di ba? Kung magbasa sa balaang kasulatan, nagasalig na sila sa mga tao nga kanunay lang subornuhan, nagpasabot na, nagpataas sila, mo nang dili gyud sila makakita, mo to nga pangita aron ikaw makakaplag, pamati aron ikaw makadungog. Tanawan ang mga tao ana, di ba? Easy lang kayo sa iya sa kalibutanhon. Kanunay nakadali, kanunay pabor sa iyang kaugalingon, gusto pabor siya tanan pabor siya, nagpasabot na siya, nagpataas sa kaugalingon. Nang naingon po si San Pablo, tumantag pareha mo na ako kay makasabot mo sa akong gisulti. Ako ingon ko kaninyo, mantag pareha mo na ako kay makasabot mo sa akong gibati o gisulti. Mo sabay lang ko sa inyo ha sa tawhanon, pero sa ako ang konsensya, kanang mga saba ko, kanang musulti ko bisan sa akong mga anak, mubadlong ko sa akong konsensya, mag-all ko pag-ayo kaysa akong tawhanon, mas maayo pang ako magantos. Pero gikinahanglan mampod nga naay mubadlong, di ba? Kaya kung dili ko na ko isulti ang huna-huna sa espiritu, ako man po'y mabugatan para karon na ako'y tambalan, naluoy kay ko kay siya dako ng gasto, unya maluoy man ko, unya unsa man ako pagtambal nga mismo ang tagtungod sa kitambalan, dili man mutuon ako, mo na nga
wala na kay ko karon mo duol sa mga tao nga dili gusto. Kay kung ako'y mo-offer sa akong kaugalingon, ako may mabugatan boy. Tama gyud. Muna nga niingon ko ninyo, kung naluoy ko ninyo kaluoy ipod ninyo, ako ang gigamit sa espiritu. Kay ako maluoy man ko sa tao, niya ang espiritu pod maluoy man gamit ko. Niya ako may mag-antos, kay kuwaon man ako ang ilang mga sakit. Moingon ko nga ako lang ang mag-antos ani kay kanila. Niya ang problema, ang tagtungod, ang ilang pamilya wala nagatuon ako, di ba? Okay. Mo nang si Kristo nalipay siya nga siya nagpakamatay sa 33 ang edad kay sa kanunay siya nagawali nga mga tao dili gusto kayang gisulti. Mga po na nga sa imong pangutana sa pag-ila nga ikaw may imperno, mapaytas unta. Gusto lang ka makig-away, gusto ka makigbingkel, gusto ka ikaw labaw tanan. Naman na sa balaang kasulatan, kaya ang sala daotan man, unya ang balaan mahigugmaon. Kung maluoy na gani ka sa mga tao, nagpasabot, naani mo ang gugma, ang templo sa Dios. Okay. Sabot pasabot na tayo sa balaang kasulatan ang solusyon, no? Kung saan na ito nga maluwas ta. Oh, mga nag-iingon ni Kristo, tumana ninyo ako mga sugo, kay mga ako sa man. Di ba? Niya mo itong gibadlongan yung mga pare, ako inyong ipasinugan apan nga nung wala ako ninyo gitaho, di ba? Ako inyong amahan, apan wala ko ninyo sunda. Sundo na to si Kristo, kung ana-ana ang gugma nato sa atong isig kataw, nagpasabot na kita, sumusunod ni Kristo. Tama gyud. So mas importante gyud ang pagtuki o ang pagbasa gyud sa balaang kasulatan kay nara gyud diha ang kaluwasan. Pare karon sa inyo ha, nagatuon pa mo, so nangita pa mo. Nagpasabot ana ni struggle pa mo sa inyong tawanon, di ba? No? Nga mabugatan mo, nga mabugatan sa lisod kay ning pagpaubos boy. Nga labi na kay nagtubo mo nga gikan ni ana mapaytason o mga kaalam nga iya sa kalibutanhon. Lisod na kay mo nang nabugatan pa mo karon. Mo nang anam-anamon pagkuha ang inyong garbo. Anam-anamon pagkuha ang inyong kakog. Kung mawala na kaninyo, matingala mo nga kamo dili na mo bati og kasuko. Kung nay nakig-away ninyo, murag maluoy pa hinuon mo niya. Murag advance mo sa tanan ba? Dili makita sa mata, dili mahikap sa atong kamot o di madungog. Mabati ninyo sa inyong kasing-kasing. Tama. Pero kung saan din nato pagbasa Biblia, nga mag-ingon pud nga kuan makabuang ang basa Biblia. Dili hulga na boy kay ang yawa kanunay naghulga. Wala oy dili lisod basahon ang Biblia kung title ang inyong pagitaon. Bisag sulayon nila na mao nang daghan karong relihiyon kay nagbuhat man sila ilang dalan. Kumbaga ba mangita sila referensya nga sila tama pod. Mangita sila guweba nga tama pod sila. Kabalo naman ka boy, interest na sa pagdaghanan aron mabuhi pod sila. Mao man nag-ingon ni Papa Jesus nga humot siya ang iyang pangalan humot sa mga tao. Dinhi naghimala sa dinhi, di ba? Mausab na isay tao nga mausab ang panagway di sa anion diri pero tanawa ang mga tao dinhi sa tong lugar nituo ba? Nituo hinoon dito sa nagbot-bot og himala, magdala og santo ninyo, magdala og cross nga kinulit man na sa tao. Dinhi mausab na ay tao nga mausab ang panagway, mausab ang kamot, murag dili inuon sila mutuo. Kaya nga daw dili man sila dapig sa Dios. Pero kung dapig sila sa Dios, katong tao gyud ang maghimala kay makapaniid sila kung maabot ang panahon nga dili na mausab na pud siya nga sama sa tao. O sama to po imong panid-an nimo si sahon nya panid-an nimo tong mga kinulit sa tao. Boy, ila man gud na mo nang giingon sa Ginoo, gigamit lang gisudlan kani adto pagbalik sa daotang espiritu. Bisag basahon nila na sa balaang kasulatan tungod kay ang tao nag-after naman kumbaga ang ilang pagtuo nagamot na gyud ilang pagtuo nga sila na gyud ang makaluwas. Tama? Nga mo nang lisod kay karon kwaon sa mga tao ang garbo bisag kinsa ka boy ug dako man kag pagtulon-an sa kalibutan daghan kag na-achieve nga mga edukasyon sa knowledge diri sa kalibutan pero mugamit gani ka sa imong pagpaubos makakita muduol ka nato ang tao nga igmat boy mangita sa kamatuoran bisag kinsa siya mantigo siyang magpaubos Siyang kuan. Mga ganinang usahay dahilak ko nga naman nagpaabot ng karon nga mapuno ang gikinahanglan maabot ta sa kidaghanon kay si Kristo katunga raman kumbaga katunga siya sa lawas sa na espiritu ug lawas kay lalang man sa Espiritu Santo di ba katunga siya unya kita pod katunga pod ta niya tawhanon ug espirituhanon kinahanglan hiusaho nato punon nato ang atong pagtuo ngadto kaniya
kung mupol na gani ka nga naghimala makita na gyud ka nga naa sa imong kaugalingon nga full na gyud ka nga naa sa maluoy na ka sa imong isig ka tawo kana klaro na nagasunod ka sa lakang nito. So buot pasabot di ay kini kulong gingon nimo nga tung naghulat lang si Papa Jesus og mga tao nga Kadaganon. siyang gidaghanon. Oh, na. Nya karon kasi may buot pasabot ana kanang buot pasabot ba jutay na nakayo ato ang panahon day karon. Bubo na lang day kay ang panahon. Boy, di ba, nabasa na to na ang katapusan sa kalibutan, sulat ni Pedro, sulat sa Gipadayag, sulat daghan na kaing katapusan sa kalibutan og mamalandong na gyud sila ana. Nahitabo naman na karon, no? Daghan na mga gisulti sa kalibutan nga basi gi-predict sa mga tao nga nahitabo na o naay mga tao na mga bisyon nahitabo naman. Nahitabo naman ana sa balaang kasulatan ang wala lang nahitabo sa ang iyang pagbalik sa rapture. Mao lang na. Mao na lang natong paaboton. Mao na. Mao gani na kung giingon ninyo nga ngayon nga nahayagan na kamo, gihubad na ngayano ang Biblia. Gihubad na, giklaro na gyud nga mao ni ang kaluwasan. Ayaw na mo pagliko, ayaw na pagpangitngit. Kung mubalik gani ka pagsuka, di ba? Makasasala ta pagbalik gani ka, kaon pa nimo ang sinuka, nagpasabot nagpangitngit ka. Mao na lang importante karon pagpaubos na lang gyud kay makita ka mahigugma sa imong kaaway. Mao ra na. Ayaw na pamalikas, ayaw mahigugma sa kalibutan na kay ma-stress ka, magsakit hingon ka. Tanawa tong na akong gitambalan dre. Di ba? Gikapoy kuno siya anak siya. Nya unsa man sobra kuno iyang pagpaningkamot nya. Pila ang iyang nahatag sa doktor. Pila na kalibo nya ulahi na siya dinaanhin diri nya karon naayo siya unya gipamatuod niya yang nakita gipakita pagid sa espiritu tama naghilak magani siya kay nausab ko no magnagi niya naghilak ko nagsulti niya nya karon nagpamatuod siya kay naabtik na siya mo na ang tao boy kung makakita gani sa panagway ni Jesus dili inon mo to dito sila musipsip sa mga tao nga kanang ribulto nga dili man na magsulti kaya ako magsulti man ko sa kamatuoran tama gid pare karon sige tag istorya ni sa Facebook ta sa YouTube na ana sa tuwa dito naabay mangita ani mana boy bulahan boy basig maapil pa katong nagdali katong gusto mo i-share ninyo ni kay ang gusto ani basta nagpaabot lang sa kadaganon ako na biginang isulti na magin ako na nagpaabot lang si Kristo sa saktong kadaganon dagang mga numero naa di sa balaang kasulatan ay dagang nagubad-ubad pa na karon kung mantigo lang sila magpaubos mo ani sila nako abot lang ako ready man ko pwede man ko asakit kay boy kung makiksulti ko sa mga taong mapaytason maulawan gusto sila kong gisulti ano man kung mahimo lang gani ako lang maingon sa Ginoo kualang ko para nila kay dili ko gusto nga maulawan sila kay sige bit og Biblia sige ingon nga kaon ampo mo dili maluwas kami makaluwas ka kami ang sinugo tanawa ang balaang kasulatan nagpataas gigamit si Kristo himo silang halangdon boy karon kay nataas akong tingog kay ang espiritu gusto naging manudya na gyud sa mga taong nagkamit kaniya tama man tong giingon limpyuhan ang mga pari ug mga pastor bisang makadungog ang mga pari ug mga pastor kumusta kay hukman ra batas atong mga tinago bisang magsulti siya nga tama sila bisan ako moangkon man ko sige tama mo pero bantay hukman mo sa inyong tinago bisan ako nagsulti lang ko sa kamatuoran wala ko ni ganoy nila nga diri tuon ako sila lang ang mangita sa kamatuoran. Di ba? Di ko mo ba balik og bugang dili ko mo pa og suga. Nya, unsa may lumakuha nato diri nga pobre man ta ultimo atong gigamit cellphone lang ni. Tama ba? Tama gid. Ako naman yung isulti. Kaya naman mo na sumala sa kong giingon kaninyo wa ko kabalo nga karon uugma kwaong ko sa Ginoo. Malipay ko pag-ayo sa tinuod lang. Malipay ko kung kwaon ko sa Ginoo para sa kalibutan. Kaya ang mga tao karon mura giyagayagaan si Kristo. Kaya naman mga tanawang magawali nagpasidungog kinsa gipasidunggan sila ay nagipasidunggan tama gid isang basahon na sa walaang kasulatan usa kamo ang nakadungog ani pagpalit mo Biblia kamo mga tao nga giuto-uto lang sa mga tao nga sila makaluwas mo na ingon niya naay mga title human noon pagbasa kay kung tinuod ng ilang pagbuhat og mga bersikulo kapitulo nganong daghang reliyon karon itumbang wa man ta naghusay tama boy dugay kay ko nanudlo dugay ko sa simbahan naabot ko kapit na po ka tuig gikan sa pagkabata na ko nag elementary pa ko reliyoso kay ko hantod na dako ko hantod na minyo ko na anak ko sa simbahan nagapanudlo ko sa una sige na kog pagyunta kay sige man ako sulti ang Holy Trinity
bisag atong obispo akong gipangutana na ako'y pare nga gipangutana ako naman ang gisulti ang kamatuoran. Dili matugkad kuno kay mabuto ang tao kung gamiton sa espiritu. Yes, mabuto jud. Kay bisan ang mga pare tanaw mga obispo Santo Papa. Halang dun boy nga gamiton sa espiritu. Tama gid. Kinahanglan kang mo sakripisyo. Bisa ka ng mga santos ilang gibot-buhat nga mga santos sa mga tao, i-ordain, ilang canonize, di ba? Tawanon ra man na. Wala man yung si Kristo nga kana. Santoson Ginoo na iyang mga kinaiya. Wala man na gisunod sa una. Bisan sa simbahan wala man na nila gisunod. Pagkapatay na kung nasikat sila mo tong ilang giadapt, parang naano pa yung taong mutuo kanila. Tama? Tama gid. Bisan si Kristo sa una, bisan ang mga apostolis kaniadto. Si Pedro, kinsa nagpapatay? Pero nga naman, gibuhat naman po nila nga sila kuno Santo Papa, unang Santo Papa. Pero tanawa ang kinaya ni Pedro sa una. Mao ba'y kinain na karon sa simbahan? Boy, ang masuko lang nagpasabot, dili dapit ka nato. Pero ang gusto ka nato, dapit ka nato. Kapit na pag mabalik. Linugon ning kalibutan, uyugon, wala man ko'y mahimo. Kaya ang ipangaya lang karon sa espiritu, daghan unta ang mubago. Daghan ang mabuhi na gikan sa ilang pagkapatay. Nana na sa vlog, kuanan ninyo sa espirituhanong gasa. Pamupod nga mga tao nga nakadungog ani, kung mahimo i-share ninyo sa inyong pamilya. I-share sa mga tao nga gusto. Pero katong dili gusto, pag headset lang mo. Para kung naamoy garbo, pag headset lang kay basig maingon na kinsa ba na ang nagsulti. Wala ko'y pangalan din sa kalibutan, boy. Dili ko honorable din sa kalibutan. Dili ko halang doon din sa kalibutan. Pagitanoon na niya kung kinsa ko kanito. Naalay kasaysayan. Mura po si Kristo. Pero karon boy, wala ko'y gipunitan. Diba, naingon po ko ninyo, dini, labandera, unsa pa ko, naatanan na diri, gatambal, mga po gawali, adlaw gabi, ginatawag, nagsakripisyo sa tao, kada sila, boy, humana akong pag-antos. Mana itugyan na ako, ang akong kaugalingon sa ginasya na ang nagmando na ko. Mana ang mausab, usahay na ay makakita, maghilak, mausab akong panagoy, yes, kay patay na ko para sa kaliputanan. Nanudlo ko sa mga tao, pero ako na lang gisabay, kay buhi pamangko, pamangko kinabuhi. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanon nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mga updated every time nga mag-upload ko og mga bago nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan.